Nag-double time ang mga kawani sa DSWD Visayas Disaster Resource Center sa Barangay Tingob, Dakbayan sa Mandawi sa gihimong repacking alang sa kinahon ng mga food packs aron ipada sa mga dapit nga apektado sa Bagyong Christine sa miaging semana. Nakasugod na sa pagpada ang DSWD VDRC sa mga food packs aron pagtubag sa dakong panginahanglan sa mga pagkaon sa mga biktima sa bagyo sa Luzon area. Moabot sa 16,800 ka mga boxes sa food packs ang napada ni adtong October 23, samtang 8,350 food packs ni adtong October 24, og 10,050 box sa food packs ang napada ni adtong Biyernes. Samtang niining weekend, mukapin sa 50,000 ka mga box sa food packs ang napada sa Legazpi City sa Albay. Matud sa nagduma sa VDRC nga gipaningkamutan nila nga sa October 29 makapadana og musumada sa 140,000 ka mga food packs sa Luzon area. Nakatabang sa pag-repack sa mga food packs ang mechanized production system nga na-instalar sa Visayas Disaster Resource Center. Aduna hinuoy mga vacuum pack rice nga gi-preposition ng daan nga mulungtad sa usa ka tuig. Sa matag box adunay sud nga 6 ka kilo nga bugas, 4 ka mga dilata nga corned beef, 4 ka canned tuna, 2 ka dilata nga sardinas, 5 ka sachet sa kape, o 5 ka sachet sa choco drinks.